Hello guys, good morning. Ano nang time guys, ni anak ko diri sa may pantalan. Ngita ko ni bulinaw guys. Ang lilion na ring pantalan og daghan bay nagjab-jab rong panahon na. Kay kinahanglan jud mig bulinaw ipaon guys. Og nauna-una ako nga moari ko sa pantalan. Naulahi lang day ko guys kay wa naman day tao ani, wa na jamoy nang gijab-jab. Kawa jud tingali bulinaw guys. Mo ni amo ang forma sa pantalan sa among dapit sa lungsod sa Valencia guys. Atong makita. Wanay tao guys. Wanay mga jab-jabay. A few moments later. Ano tong gaubog mo tong usa? Kaya baligag isda? Laom na oy. Wa naman na magsakay, gugsakayan. Oo. Si Bert na lang wa diha guys. Og si Alex nanubig man to. Si Berto na malangri nya yang paon daw ato kay bahaw. Daw may paon. Kaya may bahaw guys. Ang gikugyan og tao sa taga. Muna nakapamalangri in taon. Ambot og asa na ron wa pa man mo uli. Anin tayo guys, nilabay ra si Bert sa labasiro. Kay gaplano mi guys, og naiisda dadon dito sa bukid guys. Kay doon na may fiesta dito. Ipadadaan mami good og mga sudanon di. Magpadapo mig isda sa bukid guys. Kay humambi sa fiesta arang gutuman na. Gutom og sabaw sa isda. Mao na nga among ipadala mas bukid ang mga isda. Para sa among mga kumpari guys.
Mao na nga giangay-angay guys ang amo ang kuha nga isda. Among gipada sa bukid. Og so madugay guys mi abot na pud si Alex. Og sama sa gihapon nilabay lang ni siya sa labasiro guys kay mao lagi ang isda ipadana mo sa bukid. Og pasensya na mo guys ug mara poy lingaw nato karong adlaw. Ako mo yung guys. Bye bye.